Mayson, salamat kaayo ni ning kaayo nang ang matag-usa kanato makapaminaw sa pulong sa Ginoo. Kining pulong nga inyong mabati karon nga igsoon gikan kini sa balaang kasulatan ang Biblia. Dili kini gikan kanako. Dunay mga butang na atong mahuna-huna bitaw. Una sa makakatong mga katawhan niadtong una pang panahon nga wala na abot sa gospel kun sa pulong sa Ginoo na wala sila maka-abti, wala maka-agi kanila ang mga disipulos o bisan kinsa nga mga alagad sa Diyos wala maka-agi kanila apan nga matay sila. Ang balaang kasulatan naghisgot din sa Romans chapter 1 naghisgot din hi matubad din hi nga ang katawhan, ang mga tao aduna na sila'y panguna-una nga adunay Diyos. Okay, matubad din hi sa balaang kasulatan nag-ingon sa verse 20 sa chapter 1 sa Romans. For since the creation of the world, God's invisible qualities, His eternal power and divine nature have been clearly seen, being understood from what has been made, so that men are without excuse. So ang pagkadili makita sa Diyos, iyang kikiningi deklarar sa katawhan, sama sa nindot kaayo nga panahon, o sama sa dili maayo nga panahon, o sama sa mga gwapo kaayo nga mga iyong makita sa bisan sa mga diha sa mga kalasangan, ang matahom nga mga bulak, bisan pa ang mga lain-lain color sa langgam. Kinsa may naghimo ana, so na displayed na daan ang kinaiya sa Dios bisan dili siya makita, pero ang iyang mga kamot nga nagahimo na ana nakita sa katawhan. Apan ilang ang mga katawhan nag-ignore niini. Sama panalitan kang Cornelius. Atong masgutan nga kini si Cornelius naghisgot dinhi sa balaang kasulatan sa Acts chapter 10 na si Cornelius nag-ingon dinhi. We have come from Cornelius the centurion. He is a righteous and God-fearing man who is respected by all the Jewish people. A holy angel told him to have you come to his house so that he could hear what you have to say. So kini si Cornelius nangita og paagi nga mabati niya ang punong sa Dios pinaagi kang Peter. Apan gisgutan din nga kini si Cornelius usa ka dili kini siya usa ka Hudiyo. Apan usa kini siya ka hintel nga nahadlok o may nadlokon sa Ginoo. Sa ato pa nga katong mga katawhan na ang ilang kinaiya adunay kahadlok nga adunay magbubuhat gayon. Unya wala sila na sangyawi sa pulong sa Ginoo. Ang pangutan na karon, makaadto ba sila sa gingharian? Ang Diyos ang may balo na ana. Dili kita, dili ako ang makahisgot na ana, kundi ang Diyos ang makahisgot ni ana. Kaya dunay mga tao nga taliwala nga wala sila nakadawat sa pulong sa Ginoo, apan ang ilang kasing-kasing nagalakaw nga matarong tungod kay dunay sila gikadlukan diha sa ilang kinaiya adunay Diyos. Apan wa sila sayo kung kinsa na siya. So sa panahon sa paghukom, ang Diyos na ang mahibalo ni atong tanan. Igsoon, kung ikaw nininintak na, murag wala na sa naabay Diyos o wala ang akong ikasulti. Sama kang centurion, o sa kasenturion na si Cornelius, nangita gad siya o paagi nga ang punong masangyaw diha kaniya. O matod pa din nga ang iyang mga kaubanan nag-iyong din nga Cornelius was expecting them and had called together his relatives and close friends. As Peter entered the house, Cornelius met him and fell at his feet in reverence. So nag-iyong din sa balaang kasulatan nga but Peter made him get up. Stand up, he said, I am only a man myself. Si Peter wala nagpaampo. Apan daghan ka na to nga maghimo kitag imahin si San Pedro kana mulohod kay naa si San Pedro. Apan si San Pedro mismo nag-ingon nga ayaw kay ako tawo lamang sama kanimo. So nagpaila nga si Pedro
maugid kini ang iyang gibarugan. Dili na siya tungod kay alagad sa Ginoo, apan ang gibarugan niya ang pulong sa Dios aron ang tao makaabot kaniya ang kaluwasan. Katong nangita lamang si Cornelio, nangita sa kamaturan, although diha siyang kasing-kasing, ana-ana ang pagkatarong, apan nangita siya kamaturan. Apan ako nagtuo nga bisan og wala pa niya nakita si Pedro ang Dios sa panahon sa paghukom, ang Dios nahigugma kang Cornelio og sa tibuok niya panimalay. Iksoon sama kang Cornelio nag-ingon dinhi na Cornelius the centurion, he is a righteous and God fearing man. Ang kama may nadlokon diha sa atong sa buhat nga nasa kaitasan. Bisan ug wa ikaw na ibaw kung kinsa kana, apan kadluki siya tungod kay ang imong makita nga nindot kayo nga naa sa imong siguro sa luyo sa imong panimalay, ana diha ang may mga bulat diha nga nagtubo, magalan lain lamang ang kolor, ang Dios ang nagbuhat na tanan. Gidisplay na kana nga imong makita nga adunay magbuhat. Igsoon, salamat sa imong pagpinaw. Apan dili kita mulakaw hangtod nga dili ako makaampo kanimo. O samtang dili pa kita magampo, sultihan ko ikaw na ang Dios nga wa ni nahibaw eh. Sama sa usa ka awit nga naghisgot, nagingon nga, I believe for every drop of rain that falls, unya dunay portion ana nga, I believe that there is someone in that grave somewhere. Ang nag-compose na ng maong kanta, wala siya nagkaibaw o kinsa ka ng grave somewhere. Kanang maong grave somewhere, iyang gipadala ang iyang bugtong anak na si Ginoong Jesus aron na masabwag ang pulong nga adunay Dios. O si Kristo, iyang giwali ang pulong sa Amahan. Nag-ingon siya nga, kining pulong nga akong gisulti kanyo, dili kini ako, gikan kini siya nagsugo kan ako. O unya nagpakamatay siya tungod og alam kanato. Kung imong dawaton si Ginoong Jesus, nagpakamatay siya aron kita maluwas. Igsoon, dawata siya. Nitak na, ina, Amahan, salamat na imong gihatag si Ginoong Jesus sa akong kinabuhi. Dawaton ko ikaw na akong personal maluwas. Dapiton ko ikaw og pasayloa ako sa akong mga sala kay makasasala ako. Amahan, salamat. Salamat na aron ako'y kaluwasan ka ron. Talay ko ang kasawal pinapusan. Kung imo ka ng himuon, ang kaluwasan, sure. Ang atong pangutana, katong mga katawhan nga wala ka bati sa pulong sa Ginoo, wala kita kayo masiguro apan ang Diyos na ang mag-ahukom na ito. Apan kung doon na sila'y katarong silang kasing-kasing, mawag na akong ingon sa magkang Cornelius, wala siya nakadungog sa pulong sa Ginoo, apan usa siya kamay at lukon. Karoon na doon na kahit kasiguruan, imong ginawa sa Ginoong Jesus. Kung imo kining maong mag-ampo ng Diyos, magpapanalangin silang kinabuhi. God bless.